dapat karon ang kalipay nga nagpukaw nindukan. Ug ngano ba man gitandog pa man ang mga lapyong di ay sa kong galangan. Sa taglit nga gipukaw mo ang karon ning hilit sa damgo ipakita mo. Gihilom ko ang tanan sa panahon handumon ko lamang ang larawan mo. Kadampi untang handumo sa atong sugilanon apan naisulat ang tanan sa damgo nga nagpahilayo. Lumalabay daw aso gianod sa panahon hawiran ko unta ang kagapon. Naisulat ang tanan sa damgo nga nagpahilayo. Lumabay daw sa panahon hawiran ko unta ang kagapon.